Ganahan mong mabulahan o di malason? Bulahan. Maayo. Kung sa may gusto ninyong bulahan mo, bulahan sa matas Ginoo o bulahan sa mata sa tao? Hay may mas bulahan kanang naay dakog balay nya daghag kwarta o way balay o nya wa pagyoy kwarta? Kinsa may mas bulahan para ninyo, anak? Katong dakog balay daghag kwarta o way balay nya wa pagyoy kwarta? Dakog balay. Na gagubot na. Oy, normal gina moingon ito hastan kaswerte niya. Kaya kanang kabulahan sa ato ng termino nga vernacular, kaswerte. Kaswerte niya. Sa una na sila, no, payag ra gina, karon dako na sila balay. Nya nindot pa jud kay trabaho. Haskang di malasa aning tawhan na dako-dako matanig balay sa una. Ngano naman ning purti naman ninyang lisura. Ga-drive na wala ning habal-habal o niya. Usahay pag yun, wa pag yun, kwarta. Hastang di malasa. Mga na ato. Pero matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabos sa Espiritu, kay inyo ang gingharian sa langit. Kinsa maning kabos sa Espiritu, kanang mga tao nga dili yun mangandoy og kwarta o bahandi dinhis kalibutan. Gilingay mong tupad, ingnawa jud ka mangandoy og kwarta. Ana. Nangandoy mo kwarta wa mga buangon mo. Ingon bitas Kristo nga bulahan kamo mga kabos sa espiritu niya, ngandoy lang yapon. Kinsay mo saad, nagikan karon pader, din adyod ko mangandoy, din ako magsigig pangitaan ng kwarta. Taas ang kamot. Bantog rang hinay kay halin sa slat nato. Kinsa may mupalit og slat anang magsigpangandoy kwarta nga pirmi man ang kuwang. Bisan gani ka na naaron nangawat na tog kwarta sa tong panudlanan, mangawat og millions, himuon mangyong billions. Kuwang na kanunay mga igsuon, mo na ayaw panganduya. Ngano man, kay ihatag ranas Ginoo nato. Ang tanan nawa nimo panganduya, pero gikinahanglan sa imong kaugalingon sa manang balay, kanang pagdaig, kanang maayong panglawas, kanang kalinaw, kanang katagbawan, kanang kalipay, ato man ginang gikinahanglan. Di ba? Kahiusa, ato nang gikinahanglan, kabalaan sa kinabuhi, ato nang gikinahanglan. Ayaw lang na pangitaa. Ayaw yung pangitaa. Kay ihatag ra na sa Ginoo nato. Kung sa may itong pangitaon, seek first the kingdom of God. Matod pas unang pagbasa, pag mapaubsanon kamo, ug sunda ang iyang mga sugo. Kay kung magsigit ang pangitaan ng kwarta, God, yan, nananatong kwarta, mahimot ang mapahitason, gara kay tastanan, o magsigitag pangitag kalinaw, nya nananatong kalinaw, maglagot kita atong tigubot nato. Kagabi agahapon, ang gibutang sa weather forecast nga mag-uwan sugod mga alas 12 udto hangtod dagis gabi. Nya ningon ni Kos Ginoo, Lord, nindot untag di mo pagkanindotas panahon pagprosesyon wa gyud mo ay salamat Lord kay imong gihatag mura man sad naay muhonghong nako pagbantay karong gabi. Motong giapil nako sa akong humili ningon ko
Karon nindot kayong panahon, init kay ni ron ig prosesyon na to, buuan tas uwan ig kagabi ta. Harong yun mahilantan tang tanan. Jesus pagkagabi na ingon sugod na ta padir. Nako sige sugod na ta, alas 7 naman. Apit na alas 7. Paglingkod gyud mo dito, patak-patak mo dai ingon. Ay Lord, imong tinodon Lord. Nako, oy, ayaw lang sa taon, Lord. Oy, ayaw lang. Ay, sus, nagsigi na gyud. Wa, naging siya mohunong. Hangtod na lang ni baha-baha na ang sahog. Ako perti ng basa sa akong likod. Kay, ang nagpayong sa akong likod, ari man mo to ang payong. Ang akong payong, akong gipataas. Akong gipataas. Yun naman siya nagpayong sa akong likod. Iya sang gipaubos. Di ang to, siyang payong, ari sa akong likod. Pero ako ba to, sa uwan, gikas sa akong payong nako. Sige lang agwantahon na ninako. Antuson ko ni. Nako Lord, Santo Niño, kay bao mangyog kang nagtinarong mi, naghago mi, nya kayuhan ginis debosyon. Nganong wa man ginini mo patuanga, nga dali ra man jud ta kay ninimong patuangon. Ibaw mo kung sa tubag. Wa mo kay baw? Wa bitaw ko kadungog og tubag. Ang ako ra sa munahuna mo'y nagtubag-tubag amot siya baka to ni tubag kay ningon man sad nga di day mo pwedeng malipay nga magsige mog sayaw bisag nag-uwan. Naku tanaw Lord nga dakdak na Lord kay nignaog ba sa kanang rampa ba nga iba mo sa giri to ano mo sa giri hala Lord to na naku ana nadagma na siya di day mo malipay o mga bali inyong tudlo inyong tiil. Para nako, ako gani, nangagisi akong nangabali ang akong buk, ako mga, nangabuslot akong kilid, para ninyo, aron malipay mo, nya kana lang gamay kayong uwan, di mo malipay, niingon na ko, ay, kanindot Lord, sige, uwan pa more. Waana ko mangandoy nga mutuang, niingon lang ko, Lord, mangandoy lang yun ko, nga malipay lang yun mi, bisag nag-uwan. Uy, pagsulti na ko, ana, pag last two contingents kay siya man to kabuk lituang ang uwan. Yan ko, salamat Lord kay nituang. Taud-tauran ni patak-patak na sad. Ningon ko, it's okay. Uy, nawa na yun. Ug wa na gid siya hangtod na human. Purting lingawa pag ending nako. You reserve. Sato? You reserve the best. Ang saan na pagsulti? You reserve the best for last. Gibuhatag niya ang mayong panahon sa katapusan. Dito na sa may sa stage, sige sagit-syagit, naglayat-layat naman puno kayong stage niya to. Minto niya mga scaffolding sabi ato. Jesus, duyan-duyan naman ako mura mo sa niglinog hinoon sa atong linog before stino. Pero mga igsoon, ihatag gid sa Ginoo basta dili na tamangandoy kay nahibaw magud siya unsaon ta paglipay mo na sa atong ebanghelyo ningon siya bulahan mong kabos inyo ang ingarias langit bulahan mong nagsubok dawata lang ang kasubok ayaw na kay hupayon kamo sa Dios ay kabalaka na bulahan mong nangita sa kabubuton sa Dios kay tagbahon mo niya kanang satisfaction. Tumana lang ang kabubuton. Ayaw yung nga, kung matuman ni akong kabubuton, tagbaw yung ko ani. Dili, oy. Inig pangita ni mo ng imong gusto. Ikakuha ni mo ng imong gusto. Di ka matagbaw. Natanawa, imong kuluran, imong buhok. Kay gusto ginani mo. Natagbaw na ka kinulor sa imong buhok. Wah. Imong kiskisan, imong kilay, badlisan, natagbaw na ka, gasigi na lang yung kag kiskis kada adlaw. Sige lang kag badlis. Wa yung ka matagbaw. Di ba? Kamo dahil nagsigig sugal, natagbaw dahil mo. Wa! Kanang kasigig suyop, wasad matagbaw. Balik-balik lang. Kanang nangawat, wasad matagbaw. Kanus aman ta matagbaw, pangitaa ang kabubuton sa Dios. Di na gani kabubuton sa Dios, ayaw buhata. Muna iyampo nato ang ato mga kaparian, mga
kamadrihan, mga religious people, karon bukasyon maron sa relihiyoso niya sa dato mga seminarista ambot unsa sa kanig batasan ng seminaristahan. Pero mura mag-smiling og naong basing mangingilad na ba sa kanang smiling og naong. Bitaw, magampuay ta kay dili sayon puy-an ang gitawag og radical following of Jesus. Lisod na. Ako nang nasinati. Pero ang mulipay nato, mao gyud ang Ginoo. Bulahan mo kung butang-butangan, bulahan mo kung bugal-bugalan. Sige lang, dawata lang na. Kamu mga asawa, daog-daogon mo sa inyong bana, dawata lang. Lipayon ramos Ginoo. Ayaw pangitag kalipay na imong bana kay animal man na. Ang Ginoo rin mo lipay, dawata lang ng animal. Kamong mga bana, punayan mo yaw-yaw na inyong asawa, buwa-buwa lang ba nagsigig yaw-yaw. Ay, dawata, ay pagsigreklamo. Ana, munindot lang imong kinabuhi. Lagi, ang Ginoo na mo panindot, ana, kanang imong naong awa ka kauyon, sige imong pintal, ay dawata ang original. Malingaw ra ka, maduga, kanang murag malingaw, satisfied ra ka sa imong naong. Pero di ni mo na dawaton, magsigag pintal-pintal ana. So magsige lang kag pangoriksyon na ng imong naong. Hangtod mangoriksyon na kas naong sa imong silingan, mag-away na hinuon mo. Ako bitaw mo dawat ra man jud kog mopalit mo slat og dili. Wa lang jud ko ireklamo, nay mo palit, thank you Lord. Jotay mo palit, thank you Lord. Unsa may resulta? Ang atong PSSPP na human naman to gahapon pero mupadayon patag ihap karon last day ron sa atong reckoning kay napamay ng remit sa online. Pero so far as of yesterday niabot na og 14,440 ang atong haling. Nilapas na tag 4,440. Patpat. Pero sa atos ang budget nga 1 million, hapit sa mo 1.5 million atong nagasto. So, wapa ni kaabot. Daghan man kayong tawagon na to, adjustments. Pero, okay ra. Less than 1 month. Amurag 3 weeks raman tingal itong atong preparasyon. Oo. 3 weeks. Pero, mura ko no ko ano eh. Mura sa 1 year preparation. Ingon sila. Pero, lanta mo ko na. Magpasalamat ko sa tanang mga kabahin, mga kapitan, mga barangay officials, mga chapel leaders, mga estudyante o mga batanon nga ning apil. Grabe ang ilang energy. Ambot karon pila ka kabuk gihilantan adto karon pero basta lang nindot kay la energy, murag di matapos. Murag dili mahurot ba? Ani agim sa mong ingonana. Ang kanindot kay nahuman, na-declared ang mga winners, pero malipayon kayo ang tanan. Mo sa inoy murag aksyog kaminghoy, pero normal man na. Pero the fact na nakahatag sila sa ilang best performance, daog to sila tanan. Pila raman sa to atong presyo, atong premyo. Ang sa street dancing, pila to? Ang champion, 20,000. Nya sunod, 15,000. Nya ang third, 10. Nya sa atong sa overall na champion, murag 70,000. Nya dayon 50, dayon 30. Niya consolation 20, kagagmay rana. Ikumparar sa ilang nagasto, sa ilang pagpreparar, so di paigong 200,000 na to. Abot bagitingig 500,000 kung butangan ginatog presyo ang tanan nilang gibuhat. Mo na ato ng pasalamatan. So dinhi kay online mas mani atong pakpakan ang tanang ng apil. Congratulations. Naot ta, labi na mong mga batanon, ayaw usik-usiki ang inyong grasyang nadawat gikan sa inyong sakripisyo
ngadto sa batang Hesus nga si Santo Niño. Sunda gining pro-life principles. O kung sa may pro-life principles, kaning gihisgutan sa atong gospel ang 8 Beatitudes. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Timan gina ninyo, mao ginay basic principle for a good life. Beatitudes, blessedness. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, huna-huna agid ninyo kinsara mo kaniadto. Baliki, kinsara ka. Pag-abot ni mos kalibutan, hubo ka. Pero karon nagsinina na ka. Pilion gid ay sa Ginoo ang mga ubos og kabos og mga way bili. Kay aron iyang pakauwawan kadtong mga mapagarbuhon sa ilang bili o sa ilang mga salapi o sa ilang gahom. Pakauwawan sa Ginoo. Pero pilion niya o iyang palambuon ang mga mapaubsanon. Muna, hain gani ng bati mo'y atong dawaton, nga ihalad natos Ginoo, ialaga natos Ginoo, ang Ginoo nay mo panindot ana. Once ang Ginoo na mo panindot, lisod na kayo na bakwion. Kabantay mo ang mga seminarista, mugwapo gina sila sa matas mga babae. Kabantay mo, anak. Huwag mo kabantay. Basta nakita kang seminarista, mo bitan nang dali kay makauyab ang seminarista, labi na panahon sa vocation campaign o kana mga exposures parokya, dali kay makauyab. Ganoan? Mugwapo man. Kana seminarista pa na, samot na yung mapari. Stilan, ako, wadyo ko kasuway nga na inisulti na ako sa wap ako mapari. Wadyo ko kasuway nga na iniingon ako, gwapo mo day kapalit. Pero karon hapit tanan magpa-picture, hala pa diroy, gwapo mo day ka. Ginoo ko yung tao. Ayaw itugot nga mailad ko ning ilang mga gisulti. Mubalik idon takos kamatuuran kinsa unsa ra gud taon niya kung naong ana. Pero naagi mo ingon ana, dili na tingali na tungod kay tinuod kong gwapo, kung dili tungod na kay unsa man. Tungod na sa Ginoo, bahala siya.